Kining issue karon din sa Cagayan de Oro City no, sa ka local media nga gisumbong sa usa ka government head, cyber libel o anti-privacy. Kanya-kanyang perspective manggod na mga kaistorya. Naay perspective ang complainant o napoy perspective ang defendant nganong iyatong gihimo. So, trying to put ourselves in the shoes of both persons. Unahon nato ang complainant, no? Kung ako ang kadtong complainant, there is a possibility nga nag-careful siya sa iyang tubag kay dili siya gusto nga kanang mutubag without gathering facts first. Ilabi na kung ang usa ka butang is beyond his control. Kay kon mo na, even if department head ka, wala gyapon sa imo ang final say. Nagya po yung mga gakahitabo diya sa imong opisina nga maghulat ka paghihapon sa decision or tubag sa higher ups before you answer. So na yung mga butang diya nga beyond your control eh. So karon siguro di wala pa niya na-gather ang tanang facts, and then dili siya gusto nga makuryente, mao tong wala siya magpa-interview. Okay. So man lang yung perspective na gusto niya i-gather ang tanang facts. Dabi karon kay during sa ilang private conversation in which ang ilang topic is kato nga issue, na screenshot man daw na sa ani nga media personality, na screenshot unya gipost sa social media. So sa perspective sa complainant, she feels violated kay una because of that post naay mga bash na hitabo, na bash siya. So mo tong nagsumbong siya cyber libel, and then without his permission gipost ang ilang private conversation, so nagsumbong siya og anti-privacy violation sa anti-privacy law, even if ang conversation is about the issue, not about his personal thing, no? So man na yung perspective. So since he feels violated, well, we have to respect him, we have to respect the person. Kay yaman ang katungod, dili siya dapat dili siya dapat himuong daotan kung magsumbong siya, kay yaman ang right kay na sa iyang part na violate man siya. Oo, di ba? Siya nahulog yun na kung kansot lang ha, kay nahulog akong mic. So since feeling niya nga na-violate siya, sumbong siya. Now muna siya ang sapatos sa complainant. Now, dilita karon sa media man. Sa media manggod, the more manggod nga paspas ang imong pagbalita, the more ka nga matawag nga effective nga media man or news, effective nga tigbalita. Provided nga dili pod ma-compromise ang mga facts sa imong gibalita. So sa media manggod, time is of the essence. So siguro adto nga part, since ani manggod din naireklamo, okay, naireklamo about aning mga na-delayed nga mga allowance or tuition sa mga estudyante. So gibalita to, kon man to, kon. So kini nga media personality, naningkamot siya nga madungog pod ang laing side. Yan nga perspective, ha. Yan nga perspective, no. Dabi karon katong person in charge, di pa man siya makatubag kay kulang pa siguro og mga facts, di ba? And siguro wala sa iya ang end para mutubag. As what I have said, even if department head ka, wala sa imo ang tanang answers, kinapagyapon kay boss sa taas.
Pero ang media personality, gusto na niya og mahatag na din ang balita para sa katawhan. Kay mo lagi ang mantra manggod sa media, time is of the essence. Dapat ang balita mabalita dayon, dili siya mabahaw. Kay kung dugay manggod mabalita ang balita, mabahaw na basig maapsan ka sa imong kompetensya. So karon ito na, gusto, in fairness sa media, ginapatubag gid niya ang katong tao, di ba? Ang problema lang kay wala magpa-interview. Okay. Wala ba magpa-interview or na-schedule nga interview nga something, pero wala gid na transpire ang interview ba para tubagon ng issue. Gi-screenshot niya ang ilang conversation without his permission, unya gi-post niya sa social media. Sa perspective sa media personality, isa yan yung perspective, as long as ang akong gi-post related sa public service, related sa issue, o dili siya related sa imong personal thing, walay problema, even if I don't ask permission from you. So mo po na iyang siguro thinking, ano iyang gi-post, di ba? Anong iyang gi-post nga wala may permission. Kaya ang purpose is para ma-inform ang katawhan. Kay gabi naman to nga balita, reklamo sa pikas nga wala, delay ang tuition, delay ang bla bla bla. So para lugar nga dili isa matawag nga bias, kay dili pa man magpa-interview tong tao, iyang gi-post tong ilang conversation nga dili pa siya ready for interview, something like that. So I think it's the justice system now will nanagid na sa justice system nato ang pag-decide kung both sides ba nabay malis, kaysa malis mo na magdaog unsay imong intention for doing such. Ang prosecution na ang bahala magtimbang-timbang ana or ang korte sa mga panghitabo. Pero for me, dili pa ba ulahi ang tanan? Pili pa ba na masettle? Pero kung ako yung pangutanon sa ako, kung ako lugar ha, na issue, kung dili magpa-interview sa ako ang tao, fine. I'll find another source because I believe nga dili lang usa duha katao ang pwede nako kuhaan og source na paylain nga credible gihapon pareha sa iya. I always respect the decision of the other person. Kaya even if ibutang na to politician siya or ibutang na to nga government employee siya, kung mangyapon siya kanang tao mangyapon siya, Filipino citizen gyapon siya who deserve to be protected sa mga balaod sa Pilipinas. So kung di siya magpa-interview sa ako, okay lang, no hurt feelings. 'Di ba? I'll find another source na pwede na akong ma-interview. Ako man na. So I'm not imposing this to other friends of mine sa media. I'm not imposing. Ako lang na. So wala ba na issue? May kung nga pwede ba ka na ako ma-interview ani? Unya mobalibad siya kay blah blah blah. No hurt feelings. 'Di ba? Mangita kog lain. Or pwede na ko siyang ibalita nga ako nang gitawagan si Mr. So and so para motubag ani nga issue apan sa pagkakaron nagdumili siya sa pagtubag tungod kay ingon ana. For me to be fair, kay ang atong manggong trabaho sa media manggod mga kaistorya, it's issue based lang yun. It's issue based. There's nothing personal about it.